Nagtuwa na si Dir sa iyahang mga binuhi. Lagi na ako kayo upo. Wala na lagi dito pa yun. Morning kanon ari na yun. Ha? Wait, sabi. Wait. Oh, wait, sabi. Ang Imunta ka pa. pagkahimos sa mga iring. Gituwaan na silang inahan. Wow. Kamiyan na. Thank you for watching, guys. Ang tag-iyas iring. Ano, baby? Mura ba siya lang? O lagi kay manguan man na sa mamugno. Bay, Aroy, ginoo ko. Nakuhilaw pa po ng isda. ari dari oh. O nga na mo na siya, oy. Dali na. Nagpaluod-luod man ni siya, God. Paluod-luod ay